Good morning, everybody! So, alas City na sa bunta, guys. Naghuwat na ko sa delivery sa atang lingkuran kay excited na kumulin ko sa bago natong lipak na lingkuran. Lipak, may tawag na ba na? Good morning, yan ha, Mas Madir. Ha, Mas Madir. So, guys, nagpainit ra ko dari ba? Kay lami man sa pamati ning masinagantas adlaw bitaw kanang bagong silak nga adlaw na. Murag feeling na to magwapa ta, pero feeling ra dito na to. So, guys, para mag-update guys ang buwak, kani ba? Una nang pakita ninyo daan ni, usapan ni si Jack kabuok. Tanawa guys, grabe daghana na si Jaog mga anak-anak na. Pero, gusto man ko magbalhin guys, na daghana si Jack, gusto ko magbalhin. Pero mahaglot man ko, uno haginig, sipak na nga mga kuan ba? Mga hiwa, gisang mga kuan, mamatay na noon, nga na ba? So, sinanayra yung pasipakunda na. Jack, karipad guys, before guys, kini Zat, duha pa ni Zadahon before, karon daghana, dyan na napibag-o nga, ning lugsot, bagong lusot. So, nalipay ko, unja kanipod guys, naadaga na si Ja, mga salingsing, bisag mga simple ra nga buwak, mga bartuhon, kumbaga, pero, ug makakita ka ni ning bloom si Ja, mag-bloom pag imong kasing-kasing, aron kalami ka, so, pero ang uban ng buwak guys, na nga intonsis man, kanong sige bag-uwan naman na buwak nga di mo angay, ug sig kabasa, kiri di luoy si Ja na, nayelo si Ja. Pero na si Jang ako anon, na Jang ate man nun, i-revive na hagit ang kinabuhi. Kaya lamig balik agad ang kinabuhi. So, naidaghang mga buwak dari guys na. Kay, sinanay may hanggi sugo. Ug naay mo sa lingsing nay, ikaw ray sipak nay, kay mahagle ko, unjag maintunsis na hinuong tanan. Nagipang sipak sinanay, dyan na panggipang transfer na. Kay arong managhan bitaw. Ning gawas ko guys, ug sadyo, kay araman ko sa gagradyong tatay. Buing, lagpo pa pagkatang atuli. Harga sa gagrad yung tatay. Maluoy man po kong tatay. Marang di alam po nabadlungan kay mao man po na idahang kalipay ra. Kay ikaw kuno hindi ka kita. Agsitiri, wa pa mo bakod. Uy, ni una na ko daaris ng ka. Kay mapainit lagi ko. Kay lamis pamati ning maintanta na may ka bata ang kaaban na si Kinkin o si Eliana. Kay si Kinkin man maulis ila. Uy, adyo mo kalis karsada. Kay maligsan mo. Agay. Ito na pang kusnuto na yung bugan karon maninara ko sige baglang ninyo. So excited ko guys kay gamay lingkuranan. Grabe na ditong lugar guys. Basta sobra na na po katuig mga 13-12 mga ingana. Mao nang nangahuso na, nangaguba na. Agaba na nga langkat ng mga lipak mo nang niingil ko adi magsilbi og di ni alidaan kay para juno ni nga ni masangit ng gatang panty hiniglingkod na to makagisig sa nina kay magsangit-sangit na. So mao to nga di am koy kwarta gamay. Mo na lamay hanggi palit. Okay ra man pug lingkuran na kay kananay pwede ra man nimo butang ag foam si Ja. Dadi mapug ko mo angay daadtong katubitong nay foam jud si Ja nga sofa kay usa pa mahal pag kaadto di ko ka-afford. Anja usa pod ang mga taos bay gawasud ja. Kana bitong garabing ka hugaw ka jud basta. Hugaw ka adto ja nay mga iro dyan ay mga bata gawasun mananaw TV nga na ba dyan ang panungtong ang tiil nga lapok. So murag taas si jag maintenance, grabe ang hinloon siguro okay ra siguro kung magsupa-supa nga na nga foam na kanang mga lagmi na mahalon o kanang laala ko sa kagalingang bay nga na dyan kana bang ako mo'y magbuot kay mga saba man ko ay dyan magbalag-balag nga naman ko dyan dari nga maikag ko maging nga na oy nga na buto na na away ning labay isda. Naghuwat po ko dari labas guys kay wa mi sudan lagi di lagi mi dari makasudan ug way mo suroy aron ladyo manggug merkado isda ra man jud mo sudan dari guys dana jud may buwad pirmi kay inga naman jud dari sa probinsya mura man jud di magad ka makawad ag buwad kay di magad ka taga bukid ug kay buwad sa imong basket jaog na mangiihaw kuno hay ug kuan sa kasilinganan ana ra pud mi mo palit og ganang karne presko man jud to si kay kanang bag-umang inihaw mukaan mapumig karne dyan mga di lagi kanunay once or twice a week nga na ra itik magunas tatay o magkarni-karni ni makamubo ko nung kinabuhi magkarni may isa hera anja sakto ra gud pud karang ekonomiya gud pud kay daghan na pud may mga ang ana og magkadaadlaw pud ko magpalami-lamig suwa di jud makaya kay daghan man mi kon gud mi kabuok pito daghan na adto mi di magsilbi out of budget. So, okay ra jud mi na ng isda-isda utan-utan nga na. Daghan pa kog buhaton nagbarnis pa ko dito kay arang kalapo kay mga iro lagi mga igat kadto mga uwagan. Magsige suroy-suroy sa gawas ilabi nagkatong disniagi katong naguwan-uwan katong bagyong awring na. Grabe amang sud bay.
Mura gajag, sus, marusip. Kalupiti lagi taman mo nang pangtan ko. Diya karon kay init naman, so manghinlo na kong sugod. Diya butangan ra siguro ito na floor mat. Ang sabay maadyo guys. Tabay ko ninyo. Kaya diba gamang sag, kita mo sa among sag na siminto ra dyan. Siminto ra man dyan. Tangan ra lang siguro ito na floor mat no, para mahipos. Mahal na pag floor mat ron. Kita gatos na pang metros. Last ng palit, das Mayo. Mayo 2020. Katong pag birthday na ha, naging tuig dyan. Nagkagliwatay na po, nagkagisi-gisi na po. Kay, analagi ini gujud-gujud sa lingkuranan. Dyan, mga karunto po kay ini, sibag sa lingkuranan. Ingon ra puskunot, ingon ra. Di ka jud mo barug para ibalhin. Sibag po nga nakalingko, di na abhak na hinuon. Di jud magsilbi. Kini laging daghan ka sa masupa mo di ini mo makontrol ang tagsa-tagsa ka mga lihok. Matinganan ka, uy, naman nagusbat naman. Abhak naman eh. Matinganan raman ka. So, karon ha, ang ingnan ro na. Bantay mo ha, mahal ra ba taggatos ra ba ning kuan? Metros, madugatos pa ron. Nga, yung taas ng pugkuan. Mga palitonan, basig 120 na. Pero mananaw ko dyan, sunod na pod siguro. Sunod na pod, sweldo to kay nakadako man ag patag sa sal. So, murag makahurot-hurot po tayo pila ka metros. Pero bol, maglibog lagi ko. Or, na lamang lampasuan arong musinaw. Ipod na pasta tayo madalhig. Lagubuan sa inong, di na ba makakita. Kuan na laman. Na laman din ang plurmatan. Final decision nang ita ko plurmat nga lami-lami mga sunod adlaw. Para marag pag lamiin pagtanawon ba? Anja sa pod, hinlo pod. Kay saog sa siminto ra dyan nga na. Marag basta. Di ma-explain. Para na magud okay na magunang badya. Kay kuan maguna communal house. Bisa kinsay makapudyo. Na mga iksuon dyan, daghan na ba dyan na mo. So, para na, okay na gunang badya kay amo ara man ang murag kunuhay ulianan og may mga iksuon manguli. Pero dako naman pukudihag na kuan na ng badya kay kamisteri nga na. Napaiba ng mga iksuon nakatampo na. So, kanang badya para din na sa tanan. Mo nga, ingana na laman din na si Dja, repair na laman ginagmang na yung mga gaba. Kay, di na laman na ipalamion ka adyo. Nga na naguna siya, importante na ikapuyan. Puhon ako magpalamig bay, ug ahot ng kaugalingang pamudyo. Nga, kunuhag na nakoy bay. Na nakoy bay, nga na, ang lami. Siyempre, libre ramang gazin mga doy na nakoy bay ang lami, nga na. Kuhaunas na nagtatay, at na papuyon. Sang bay nga lami. Ang sama na, nong? Sino, pres, tulog pa mo gawa? Awa, sadla raman dito. Mina, radio, balita. So, nga na guys,agarit. Maram po na yung gusto guys. Bisan pag maingon nga kanang badja, nga na ako'y kamanghuran, ako kunuhay. Lahi ra jud og na ay kaugaling privacy. Mao na yung pangandoy nga magkaroon po ko ng makain kog ahod jud ba, I can call my own. Kay kanang badja magud. Siyempre, dako ko da buot balansin ako may dako na og kanang nagasto kay bawo man ang maigsuon pero siyempre katong maigsuon ng tosladyo og muuli asa man di sila padajunon di ba nga mao man nay bay sa among ginikanan di ana jud sila so di po ko ganahan og kanang yan abitaw nga mao poy lami man jud butong napod kay ka pahuwadan imo jang privacy jud nimo nga imo ha jud nga ahod jud ni wa jud makadisturbo nga na. So, mana nangandoy po ko nga magkabay po ko kang kagalingan. Sa, kanara kung simple ra, pwede gani amakan ra, ha, para amakan nga na, basta kay ahong kaugalingan, bahalag pajagra. Sa, bahalag pajagra, sa punduhan nagdaghang pagkaon. Sa, kanang, so na high-tech, kanang, mo ingana ra ka such, mawa na ka. Yan, aragod, kanang bahalag pajagra, basta kay makaingan ko nga, it's mine. Diba? Sa, wow, nasa nagtatay. Ito na pa po yun. Grabe gatang sikat-sika ramang taasa. Das na na guys, dyan na depod may problema. Sa'yo problema ni mo na Ang rice cooker lagi, nagpugong na ko sa rice cooker, kaya di naman mo click. Luwi labas na na. Di ba mo? Lagi ka nang itang ingana. Nag-uun, nga na, di naman mo, mabalik man dito, na di maluto. Dyan nagpugang rakatan. Taman ka sa magabukaw. Taman maluto. An ko pag Luwi labas nakaw na na na. kay, nagkuhan pa kuskuhan, hindi nang ag. Ang sabag, nadaot man ang rice cooker. Agi sa pong saksakan, gibaylo ang hili, nubo na. Di nakaabot. Bato nag-listen ko pa ko sa extension. Kaya naluto lagi. Naluto. So, mabalit na dahil pa mula ng bagong rice cooker. Ay, salamat guys. Kaya daan ay labas ni Abot. So, mapalit taron og isda. Tulingan man kuno nagtamban.
Tagbela. Ag tulingan. Dagko nga tulingan. Tagbela na. 200. Patra ka buok. Ang batir. Lami man kuno yun ning tamba, tamban gini ba? Tulingan. Mangke. Ganun mo magsabinas. Dah, asa po na mudugay sige man kakutuot. Di man madugay. Daghan naman, magkaroon di mahurot. Dali. Lagi pud kay, wa mo pa ika-afford. Magkuha ko sukli. 2, 3. Salamat sir. Jadi na guys, nagdaan ng isda dari isa ka manunuway. Tamba nang gipalit na og tulingan na kay tulingan na inunan ba? Nanagat ko nay. Minus ang panagat nay. Iuli sa risang butanganan be. Palihog. Kuha nay. Kay kalibangan ko, malibang sa ko, hindi na mo sa taas.